kan atong hisgutan karon kanang sumbingay nga kanunay natong madunggan diha sa pagbasa sa Ebanghelyo sa atong mga simbahan. Gahisgot kana siya sa gitawag og diha sa ato mga simbahan. Ang kanang sugilanon sa Lucas, gahisgot ka na atong anak nga mausikon ba? Ang anak nga mausikon, tungod kay dato kayo ang iyang papa, gipangayo niya ang iyang bahin, ang iyang inheritance, nga supposed to be dili pa unta to pwede tungod kay buhi pa ang iyang papa. Pero ang nahitabo niya na, tungod kay ang papa, wala pod magdalo, gihatag ang iyahang bahay. Samtang ang kining mao nga kamanghuran, nadawat na niya iyang bahin, ning adto siya sa layo nga dapit, ug iyang giusik-usikan ang iyang bahandi. Iya kining gigamit sa mga daotang buhat, hangtod nga niabot sa punto